Mayong buntag sa tanan. O happy birthday, Mama Mary. Tuluro kabok sa atong simbahan ang birthdayhan ang birthday ni John the Baptist, ang birthday sa atong Ginoo sa December 25 o ang birthday ni Mama Mary. Siyempre kung birthdayhan ka, pasabot niya na special jud ka, no? Diha sa atong ebanghelyo adunay tulo ka gestures nga gihimo ang atong Ginoo. Una, adunay tulo ka gestures nga iyang gihimo sa pag-alim nining bungol ug amang nga tawo nga gidala ngadto kaniya aron kanang alimon no yang alimon ang maong tawo. Ang una ang gesture nga iyang gihimo niya iyang gipahilayo ang tawo. Dayon ikaduha, gikulkog niya ang iyang mga tudlo sa dalunggan sa tawo, iyang gitutuhuan ang iyang mga tudlo ug iyang gihikap ang dila sa tawo. Ug ikatulo, kaning mihangad siya sa langit. Kini nga mga tulo ka gestures adunay symbolism niini, adunay mga kahulugan niini. Pero kung hudto na ko nig tulo explain, mabtan gyud tag alas 8 anis misa. Kanira ko sa isa mag-focus. Kaning iyang pagpahilayo sa tao gikan sa mga audience, no? Gikan sa crowd na nakakita niadtong panahona. Kung atong lantawon, nganong kinahanglan man ipahilayo niya ang maong tao? Gikan sa mga tao nga nakakita sa pagbuhat sa iyang pagabuhaton nga milagro, no? Pinagi sa pag-alim nining procedure aron iyang alimon ang maong balatian sa maong deaf mute. Nganong kinahanglan pa man niyang ipahilayo when in fact he could just have done it, no, in front sa mga tao. Sa pagpahilayo ni Jesus niining tao nga bungol ug amang, aduna siya mga katuyuan niini. Una, Jesus acts always with discretion. Kana bang nasa kinaiya sa atong Ginoong si Kristo nga kung muhimo kog usa ka butang indiscreet ba nga dili kinahanglan maka-attract ni og daghang mga tao. Dili ni kinahanglan nga adunay makakita, adunay manugok, dili ni marabag pananglitan Diaz Plaza katugad ni mga magic. Siyempre pakusgon gyud na nila ilang tingog, no, para maka-attract silang mga tao nga moduol ngadto kanila. Pero nga atong Ginoo dili ingon ana. Kung magbuhat siya maayo sa pagbuhat niya sa maong milagro, he always act with discretion. No? He doesn't want to attract the attention of the people. He did it in absolute freedom of his own to heal the person. Na sa pagbuhat niya niini, sa pag-alim niya sa maong tao, he did it in absolute freedom. Kabubuton nako ni, dili aron magpasikat ninyo. Dili aron magpasikat ninyo. Usag ni sa mga angay natong hinumduman, ilabi na sa mga karon, no? Padulong tag-eleksyon, daghan na pod ang mga managanay na magpakita na pod sa ilang mga abilidad diha sa social media, diha sa mga publiko. And they do it not in total freedom. They do it tungod kay gusto silang maka-attract sa mga tao sa ilang mga batasan nga ilang gipakita. Makabantay mo, kung mo travel mo, bisag asas Pilipinas, na yun ang mga dagway, wala pa may eleksyon, nganong na naman yung mga dagwayan eh. Ako, bago lang kog Tagaytay gikan, bago ra po ko ni gilibot na ko ng Cebu.
Gikan diri sa bato, padulong dito sa Bantayan, padulong dito sa Danau, padulong na po diri. Mao gyud na ang dagway sa Pilipinas ron. Daghan kay mga dagway ani mga politiko nga sayo kayo nagpakita diha sa mga kadalanan nato. Mana makapangutana dayon ka. Seryoso ba ang ilang tinguha sa pagpangalagad? Seryoso ba ang ilang tinguha sa pagpanerbisyo ngadto sa mga tao tungod kay sayuha pa pud kaayo eh. They always do it to attract people's attention. Ikaduha nga rason nganong gipahilayo ni Hesus ang maong tao gikan sa mga tao. He doesn't want to impress the people. Dili siya gusto nga magpasikat ngadto sa mga tao. He is not seeking popularity or success. Na sa pagbuhat niya niini, iya kining gihimo aron kanabang dili siya masikat o dili siya mahimong dungganan ngadto sa kadaghanan. He just wants to do good to people. Ang iyang gusto niya makabuhat ra kog maayo ngadto sa mga tao. Maayo nga dili angay magpasikat. Mao po na atong mabantayan karon. Daghan na dayon kayo mga tarpaulin nga gipang post through the effort, pinagi sa pagpaningkamot. Ako wala ko nang hilabot nila, no? Dili ko manghilabot nila tungod kay ilahaman ng strategy, akong trabaho lang pagpahinumdom ninyo. Pagpahinumdom ninyo tungod kay mao man ang role sa simbahan ba? Paghatag og maayong ideya, maayong giya sa kinsa angayan nato nga pilion. Questionable lang manggod through the effort nga ipangbutang nga when in fact dili man kinahanglan pasalamatan sila. Dili man kinahanglan ibandira ilang mga nangalan. Dili man kinahanglan ibandira nilang mga nahimo aron mahibalo sa mga tao. Ila man ng trabaho, first and foremost, ilan ng trabaho. Nganong magpa-elect man ka kung magtinapulan ra ka diha sa imuhang opisina. Atong hinumduman sa dihang nangampanya sila, kanunay nilang isulti, mga lagad mi, manerbisyo mis mga tao. Mo ba yun mong giingon? And you are a public servant. It is your role nga mo trabaho ana. Ikaduha, dili man po na kwarta nimo ba? Kwarta man po na sa mga tao. Gisaligan ra ka sa mga tao nga muliho ka ana, nga mabuhat ka ana. Ayag butang nga through the effort. Kay first and foremost, dili na imong kwarta. Kwarta na gikan sa mga tao. Siguro dili lamang po siguro mga politiko mao'y biktima ani. Kitang tanan biktima pud ta. Nga ayha lang ta mobuhat og maayo kon daghang mga nakakita. Mananglitan ng atong mga anak mangayog balo nato kay matug eskwelahan. Kung wala maangkol diha og mga auntie, di gyud ta mohatag. Kung walay mga silingan nga nakakita, dili gyud ta mohatag. Kay para nato lami man gyud ang mohatag nga daghang mga nakakita. Ala buutanan niya oy. Maayuhan niya no? Manggihatagon kayo siya. Kana man kay naay nakakita. Pero kung wala nakakita, gahi kay pabunuton sa iyang bulsa. Tungod kay mas lami nato ang paghatag kung daghan ang makakita. Kung magtabang tangad to sa mga tao, ato yung i-post nga to sa Facebook. And sad to say, kadaghanan sa mga kaubang kaparian karon sa diocese, they do the same. Hatod-hatod og mga food packs ngadto sa kabaryuhan sa kabukiran, kinahanglan na adyoy tig picture sa luyo. Inighatag og supot ngadto sa mga tao, kinahanglan picturean gyud kay i-post ngadto sa Facebook.
Sad to say, mga kaubang pari nako, pero ingunana ang ilang gipanghimo. What's the purpose? Aron, pasikat? Can you not do it discreetly? Namuhatag kag tabang ngadto sa mga tao nga dili na kinahanglan i-post diya sa Facebook. Dili ba ta pwedeng makahimo og maayong butang, makabuhat og maayo ngadto sa kadaghanan nga dili na ipasundayag ngadto sa mga tao? Ang atong Ginoo dili ingon ni ana. The goodness that is in the heart of our Lord Jesus Christ is very genuine and authentic. Ang iyang katuyuan makahatag ug makahimo lag maayo ngadto sa mga tao. Ikatulo, sa pagpahilayo niya sa maong deaf mute ngadto sa mga tao, dinhi gipakita niya kanato, no? He wants to teach us with this example that good is done without clamor. Na kung magbuhat kag maayo, it is done without clamor. It does not need to be pretentious and vulgar display. Pretending nga kunuhay maayo ka. The vulgarity of your action. Nga kinahanglan ipadayag yod, ipakita yod ngadto sa uban. It does not need without ostentation. Nga sa pagbuhat nimong maayo ngadto sa mga tao, it must be done. Kana bang dili na kinahanglan isagit gyud, ibandera gyud ngadto sa mga tao nga nagbuhat kag maayo ngadto nila. It must be done without sounding a trumpet. Kana bang banha kayo ka, imo jong ipahibalo ngadto sa kadaghanan ang maayo nimo nga nabuhat og nahatag ngadto sa mga tao. When doing good, it must be done in complete silence without sounding the trumpet. Kung magbuhat tag maayo, it must be done in complete silence. Di ba? Mao ni ang gitudlo ni Jesus na kung manghatag ka ngadto sa usa ka tawo, ayog pahibalo bisan ang pinakasuod nimo nga higala nga nanghatag ka o nitabang ka ngadto sa imong isig ka tao. Ang Ginoo ingon nana, magbuhat siya maayo in complete silence. Di ba? Kung sa iyang giingon karon sa maong amang, ayo ba ni ipanugilon sa bisan kinsa ha? Ingon nana ang Ginoo, kung mahimo siya maayo, kumutabang siya, dili siya gusto nga ibandera gyud ang iyang ngalan, ibanha gyud ang iyang ngalan para mahibalo ang kadaghanan. Ang iyang pagbuhat og maayo was done in complete silence without sounding the trumpet. Ang igsuon, usahay matintal man gyud ta kani bitawng aron makahatag tagdungog sa atong kaugalingon nga ngalan, kinahanglan ato joy ipahibalo ngadto sa kadaghanan ang atong mga nahimo nga mga ayo. Dili na mo pugngan ni ana inyo ng katungod. Walay manghilabot ninyo ana. Malipay ta tungod kay nasikat ta. Nalipay ta tungod kay daghan ang nakabalo sa atong mga gihimo. Pero unsaon man ang kalipay nga imong gibati, pero ang Ginoo nga naglantaw nimo, wala na himuot nimo. Atong hinamduman, ang makapahilangit nato dili ang atong katawa diri sa kalibutan. Ang makapahilangit nato ang katawa o kahimuot sa Ginoo nga naglantaw kanato sa mga hilom nga atong mga gihimo nga maayo ngadto sa uban. Unta, maningkamot ta sa pagbuhat og maayo, dili aron daygon ta. Maningkamot ta nga mohimo tag maayo aron daygon ta sa Ginoo. Dili unta nga mohimo tag maayo aron malipay ta nga gidayeg ta sa kadaghanan. Buhat tag maayo aron ang Ginoo nga nakakita kanato diha sa hilom
mas mahimuot kanato. Akong balikon, ang makapahilangit nato, dili ang ato ang katawa, kundili ang katawa sa Ginoo nga nahimuot sa mga maayong buhat nga atong gihimo. Palihog manindog,